everyone, and welcome to Drama 2026, the channel where laughter is always cooking, gossip is always walking around the neighborhood, and every little problem can suddenly become a very big and very funny drama. Here, you will meet and many colorful characters who bring the warm, playful, and unforgettable Ilocano spirit of the Philippines into every story. From silly misunderstandings to everyday family trouble, from funny neighbors to unexpected life lessons, this channel is full of humor, heart, and the kind of stories that feel close to home. So get comfortable, relax, smile with us, and now come and listen to the story. Umutang ka, pari mataon. Ha? Ay, nagpautang kaya, pare Andong. Huwag ko mangaraw. Ay, problema, mano asino, ti pangipautang iti kurta, ah? Ha? Ay, siyak man nga rin ti pautangan, pare. Apag iso, gipitak ita. Uray, 2,000 lang. Unay, nagbasa. 20 mil, ah? Ha? Agba iso? Huwag ko na lang araw din. Uno saan, 30 milan ti utang mo. Anya? Ay, sana? Dakkel unay, pare. Jak kabailan na bayadan day I ta. understand. Uray, 20 mil lang. Alamat din, ha? And Pari I mataon. can picture that too. Pagpakasi, ha? 30 milan ti utangan. Please. Ha? Alam na, paray. Paganak ka di mo tayo. Nayunam ti utangan, tanay. Problema, manay mo pang usarak iti kwarta. Agbay ang agpapautang ka nun ni Andong, bete. Bagtit daging asawak nanang. Ay, tapay. Nakachambay ti mula na tarong. Imbes nga ibang kuna. Saan? Tamapan nakit ipapautang. Anya, ay iba kang mga ruta umutang akbag. Diyak amo ano at dapay. Bagtit nga raw. Kat numapan na ipilpilit nga ipapautang. Nga uray dida ko maumutang. Anya, Mapan na ipaspasin dayag ti kwartana, nanang. Ay, masuruna. ay katinalam ko man ata si kanti mga ibang ko. Maala kaya. For sex work. Kat nuuk-ukupan na ka na yun. Kaidaan na. No agsiar kan agdigos. Itugtugot na ti kwartana. Ay, yan. Di na itadkan ka ang asawa na. Ngamno iti sa bali, ipilit na ngay pautang. Day tangarod kat nanang. Iso amabagbag tit sandi asawa. Oh no. Kapoy tinakaro a kinapalangguad na. Did I disappear? Ada kayo magaham dito pa kanan dito ili amang mangan. Uwan ba raw? Magan tayo, ah. Wala pa, talagang umaya mo mangan. Ay, mano kay amay, napong imaw. Asino ka kadwayaw? Ay, nahado kami. Like Kadwa ka na ganyan ko. Kakada ka kinapukaw. Nakabayag kayaw? Saan pa ay? Di kampay menalpas anakan baraw. Sige, di kagbayad na. Sakto agbayadan, tikin na niyaw. Ha? Ay, nagado kami. Kababait mo na. Uray siyak lang tante libre. Wira dagiti kakadwa ko. Saan na? Basta bayada ka amin, nakin na niyaw, apong imaw. Ipakwin tayo iti kahira, ta siyak ti bahala. like inside a Nay, store. nakay magaya man ti anay. Agawit kay matay. Magkapon nyo ngay. Everywhere. Napan kami man nagpasyar. That they don't Kadwak really dag have ito'y a kakasinsin ka. photographer Ay, kastay ha? outside of the Mano kay aming gagakadwa kay antay. thing. Walo kami amay, andaw. Somewhere. Nakabayad kay itipliti yan. Ay saan pa'y, madamdaman taon. Intun bumaba kamay. Sige, siya kung tagbayad antay. Ay ala, ay nagado kamay. No problem antay. Bayad. Like, Siyam kami amin di tapo driver. I can. Bayadak amin ti siyam. Kasinsin, timamba jay manugang mo nagmula iti tarunga. Maduma at ti kwartanan. Ang dinamagmatan dito'y lugar tayo ti kinabig time na. Kung siguro kasinsain. Kanayon kanupay nga gilibre. Nada makita na nga pamuna, ilibre na ida, uray na gaduda. Ay nahawan makunak dita kasinsin aneng. No commentak dita. Anti aning, umutang akman pa'y iti bagasyo. Too. Ne, apay nga umutang ka. I never Kat nagaduti kwarta di asawam.
Chimamban samot iti mula na tarong. Awanan ante. Impautang na amin ang. Anya, apay ngay. Apay, saan na nang ibati iti para kada kayo? Awan ante. Masurunak nga ron. Aday pautang na. Ngam awan mairimit na kanya. You were wearing shorts, and the boys are just Nagunag manin kasi naay mo. Naipos man nga minon ti kwarta. Wow! Sana mahalita nakatulong ang magkita. 5 years old. Nagpautang nga kadagitag ka sa bulan. Ganun na ilibrit na kita awanan. Ngam awan mat imbatim aparakan ka. Nagbambanugam a kwarta. Ngam sabali tinairano. Hindi naman nagkasta-kasta. Tama di tiyak. Bakit? Pasikat ka kit di ah. Mauray awan mat maipasikat mo. Sa labahay, tagmula man ng isinakan. Nayo na mati muna. Tapno umadok And yapita. you're gonna have like gym shows or like some kind of Adaman ng boxing inton Domingo. Makipinnos ta ka, andaw. Ha? Ay, una niya. Intong Domingo maghantay buksingan. Sige, makipinos taman. girl. Kain mo kaya. Some Isu girls, may maya, like, to may fitness ko itad girls, dyan inutan ko sport, kanya. it's a thing, Bayad it's ako. okay. Ha? It's not even a big Kapay, deal. di mo kasapula na ay. Sanay. Haha, they doing it again. Kapay kumala ay. And that's it. Di magsingsingil pa ay. You already mong bayaran. Kaayos lang maray. Ay isa na. Nagbambanugam dati ako kwarta. Libre kita eh. Te, alam mo? Usaran pa yan. Sanain. Alamon paray. Sige, ang araw. Diyak kumala ang ipapili mo may. Oh my God. Sige. Awatan nga raw paray. Ay, problema manang nga raw. No niya pangigata ka iti daytang. Ay, amukaw. Ipusta langain. Ay bitay, nangabak mo kanon ni andong iti pusta ti buksay. Ah, nakipusta yan nanang. Kuwan, ay na, day store. Madama manan, di pa nang iwaras na, iti napangabakan na. Anya, Ay na, sumrumanan ti kinapangas di asawa mon bitay. Feeling rich siya talaga. Kanayon nga giwaras iti kwarta. Nga mawang mo na sa sidan na. ay, una yun day ang tao. Dila agpain iti kasdi nga aramidan na. Ay na, masurunak man ang nanang. Adde pa barato na, ngam awan igatang na iti masida. Ay na, tinasaya ating kasurutan ni J-Store. Sakbaya may bus ti kwarta na. Unay matikas tangat aramida mo nandong. Amom abasitan ti bagas tayo. Awan pa yan masapsapon iti kusina. Ngam inwaras mo manan ti kwartam. Di ka kadiagungoy tayong batsang kakwarta. Kung idea pala tiyo. Ay, ataman nay. Limlim agasaut. Urang pa'y naigatang iti bagas kan masida. Awan pa'y sabunan a paglaba. Ay, kaya nanay mo na pa kay. Unay ka na ya. Aginot ka kaday. Ha? Kastam kit di ah. Adde iwaras mo iti tao. Ngam siya kong asawam, awan maitid mo. Ikataman ti kastang ugalim si kabitay. Rupak kwarta ka unay ay. Agululi makailang kahit nay. Nabayagan na madmadlaw ko day takang ka. Rupat kwarta ka nga sama. Day tati ka gurgura kiti may sa tao. Uraya mga day tagkukang ka. Nod na, nasaya at. Eh, no awan, di nasaya alat ta. Anya! Ni, nagtar ka matanin sa nandong. Sigo minsan. Apay talamad lamaw. Wang nga raw, mayat nga minta purmam itakal. Nyong. Nagpipintas na kita kawusmaw. Pasig a branded. Manipod kalugong aging kay ti sapatos. Ay, kawa na. Dagito yung kakangin ang arwa. Tagti mangi pagpapugi kanya. Diya maus-usar dagito kay. Ita lang nga usar manay. Imbag nga rin. Tadya imbasura iday. Na, apay nga ibasuram ka nangina dagita. Diya nga rin maus-usar. Kipadawa mo lang nga nakasinsen. Sayang no ibasuram. Ay, apay kaya mau. Ha? Ay kawa na. Itad mo aya. Ay, kawa na. Itag ko kang kan. Nagaduti kas to abadaw. Ay, sige nga raw, taitad ko kanila kay ikaw. Tapadasan naman mo tagsuot iti branded kan nginginaan. Day kailangang tinapintas abadom. Ngam impadawat mo pa ilang. Diya nga rin kaya timang pae itipadak at haaw. Maditiag imimaw. Kaya may isa. Manumula pinaggatang ko iti jay-jay ngay.
Nalakalay nga tawag-wag dagi jay bagay. Tiyan mo da ke beranyaw ginatang kau. Di da mau ginatang ko tiwag-wag. Oray man, kakaisuna anak katsamba ka itinalaka abranday. Impadawa mo kiday. Ay talaga akit di adi kag pampanunot andong. Apa ya yakas ta ka? Nagsasaw ka kas 80 sa mau. Tagibas si tan nag-unay asawam. Apa ta nagbabati pa nagkikita ko niya ka? Sika siguro ati sa ngagpampanunaw. Ha? Diyak ka mo kanta? Tapno di ka sumana wakas na. Sumapol ka iti pangganam. Tapno da kwartam. Tapno sang ka mang namnama lang iti maitad ko a kwarta. Anya, agtrabaho ka kunam. Kat kasanon nga dagiti duwang anak mo. Panawa mida. Wala na. Da kayo pa ila ti pangibatyak kadagiti ubing. Tabi simot ni andong ijay talon. Pagtrabaho maya. Ijay lugar ti kumaret, nanang. Pabrika ti pagtrabahuan mi. Libre ti pagnaadan mi jay. Iso apat yak amakurno nga. Ay na, kasimot dagiti apukok. Ano panawam ida? Diyak kumamot ida kaya't apanawan Nga mabainak nga mi kini andong, nanang. Ibagbaga na arupat kwarta. Iso ngagtrabaho akman lang. Tapno awan may ibagbaga na. Na, nagalas katikas tang aramid ti asawa mo. Si kapayan di pagbalinan na arupat kwarta. No'y katan na kumatiki na pangas na di, umdas kumamot ti matmatgadan na para iti pamilyana. Kasanaw, numakay gamit ti kwarta, iwaras nan. Ako namlan isun ti kabaknangan di ti lubaw. Pangas sa lalaki. Ni, papa na minsan, malaman. Ay kayo naman nagdalusan ay di mulak anatay. Nangina iti presyo tinatang itain saan. Iswa dalaw sa kanayang bagdag iti mulak. Tapno adon to ti bunga da. Ay na malaman insan, intun bigatan Maday, sayang ti oras insan. Diyak kayat ti maistambay. Kin sambutak adalusan ti garding kaw. Tanay, agmulak manan itong bigat. Ay na, naggagat kang agmula-mula insan. Siguro, adun ti urnong mau. Tag sa saruno mo ti panaglakom iti bunga dagiti natang mau. Ay, kawin na insan. Iso nga ron da jak mo ti pangus-usarak iti kwarta kaw. Napunno nga ron tay pasbok kaw. Sinadsad ko pa yan. Na, agasam man. Ay, ado talagang ti urnong mo insan. Tiyan mo dagiti tao ka ado urnong kaw. Talaga big time ti pagkikitaan da kanya kaw. Iso nga masapol nga agmulak iti adaw. Tapno dalat ta maipabarataw kadagiti nalay ngagkikail. Diyak kaya nga ipadlaw nga agri-gri ka. Iso nga agmula man iti adaw. Tapno dalat ta pangalak iti kwartak nga ipadawat kaw. Kadagiti agdadawat. Dagiti rupat kwarta akakalugara. Aw! Aday tanay kakabsat. Gimata nga kiti merindayaw. Kaya manang kayo na ha? Kakaiso na nagkikita tayo dito, store. Ano, na yun. Simbambakan sa kano iti presyo tinatangan daw. Wanaan tay. Ang mure man awan ilakok anatan ka makailibre alatamay. Why, mga kayaw. Nukurang nga kay bagaw lang. Agorder tayo pa, itinayo na. Ay tigatan ang arudan ay itigatas dagijay anak mo. Ay na, umad ang arot itigatas ay. Uray dala masarsarban itigatas. Kasanaw, nagado tigatas si Jabalay. Naumadahan. Anya? Ay, sino nga iti sumurok kanya? Agpailiak ita. Agilibriak iti lunch. Sige. Mang para kayo niti pagluganan tayo, tayo libre kay man. Awang ngamin pangusarak iti kwartak. Isong ilibre kay man. Ngam, ibusin nyo pa yata ginatang ko amerienda yaw. Ta sayang may. Nukas na. Saan amang mangtad ni Andong iti para kadagiti anak may nanang? Ay na, mangtad matang ang sagpaminsan. Mangtad lay ti saggay sa day ti biskwit kan Diyos. Tay jailangan, awanan. Anya? Saan amang tad iti paggatang nyo iti sidain nyo kadagiti anak may? Ay na, pulos. Dayay tad na kaawan. At damay tad na kadagiti istambay ang marite si J-Store. Hangam kadagiti anak na awan na pulos. Anya? Diya ka muna niya, klase ti panagpampanunot na day tasawang bitay. At ang sama bagbagtig na agpaisaw. Hey, makapasuron nga ro day jing Andong nanang.
Maumuma akon iti kasjay nga style na. Kat, naimbag no kanayon namot asarong karan dagiti anak mi di tabalayaw. Umumay matangam, mapagbiit lang. Di na payalangan nagiti ubay. Busy ka no, yung garden na. Busy nga agpaado iti kwarta na. Tapno adda maiparamag na. Uwin nga roda. Ay na, di lagbay ni ti kasjay nga raramidan na. At dan sa mga agpay so tama di utak nan. Ala, urayan nyo ti ipauit ko a kwarta nanang. Igatangan nyo dagiti anak ko iti gatas da. Sige anak ko. Hindi mo ipawit amin na sweldo mangibati kay di parakan ka. Uwan nanang, talagang agur-urno nga. Kakaiso na medyo dakkel ti sweldok dito eh. Iso agun dawayak ti agurno, nanang. Kano di piyesta, di ka bang ibang barangay, paray? Ay, inton maminsan nabigatan paray. Ngayon, hindi mapan. Awang magkwarta. Mapanta, sakti tayo, paray. Ha? Ay, kababayan mo paray. Anya, nagkumpare ta, mabayang kapay lang. Ilibre ka iti shot. Makipinos ta taman, paray. Bareng agdoble ti kwarta na. Ha? Apay, adaya kwartan paray. Ay, kada, kano pa imot, ano ibusanak iti kwarta? Ay na, may ibusan amin ang mga opisina. Ngam no siya, nibar. Ah, ay, naimbag ka pay. Adulat tati kwartan paray. Katsimpri, ha? Diyan nga rod mo, pangus-usanak iti kwarta kaon. Iso nga ipapautang, kung ipapadawak kuno daduma. Ay, mapantarod makipiyesta. Wang ka day, sakti sagaw. Ado ti kwarta? Lumabasak pa yan ti anay. Nay, papa naman daw. Pumanag na ka, kat nagpigsa tito daw. Inak agapit iti mulak anateng antay. Agbagbagyaw, agapit ka. Itantan mo pa'y lang. Sambutak tiaglakaw. Siya la tiaglakaw. Sigurado ang nangina, tawang kadwa nga aglakaw. Nangruna ka na agbagbag yun tay. Anya, ay na, nagpigsa tito daw baraw. Oh, sana balay. Todo la day taan bay. Ay na. Ay malam nina mo din yan. Ano sa kaw? Ay sana balay ta. Napuras ko maamin na nabunga dagiti mulak alamay. Baklayag ti nga sakaw. Kasugdak inton madamdamat itagduma. Ops! Ay na. Masapol ang makalako ha, kalay. Naman di kumpare, di pa pamigipestahan. Sapay yung kari kasyak kita ya. So, masapol ang makalako ha. Ay, nagkalistidala na. Ay, dito mo sumardan dito daw. Sapay rang, kisto'y dalang nagpababa. Ay na, dito yung mga mintay ang t-shirt katadala. Ay, may galisang matan. Ay! Biti bakay. Ay na. Nasaya at na nakariin ka andong. Sa dino, iti ayang kaw. Adda ka diti ospital. Intaray da ka dagiti kakalugaran tayo. Tanatin nagkaigirang kays. Naimbag tadda nakakita kan ka. Tanuawan, ay jaklam mo. Why? Alagip ka. Ay, galisa naman. Okay, kumusta? Ngayon, kumusta ka no? Ay, di ka sasagaw. Natukol ti kanawan nga imam. Ah. Ken adda na fracture ato lang iti bukot mo. Nya. Isu mo ilagay, man nagsakit tintiro, bagay. Abay, nga napasamak ti kastoy kanya, bagay. Kat basol mo Tamong nagtutudo. Ngumnapan nga, igigarden mo. Ah, Dakkel ti magastos dito ospital. Adda urnong mo agastusam ditoy. awan pangasim bagay. Pagdiskitar ka iti kwarta, pagpagas ka. Takaya kunti agpimbag. Ay, jak kayat tumutang. Kenjak kayat akistayan di urnong ko. Tapara ka dagiti anak ta dayjay. Para iti panagadal danto. Ah, No kayat mo, ilako mo jay dua anwang mo. Ta iso ti pagpaagas mo dito ospital andong. anya. Wani na. Pinapatagaging bagak pa'y bagay. Day tangamin ko. Di ka ngamin nagurnong idi. Day talak kinapangas mo ti. Gusto mo din na bagay. Di nagsir mo na, nay. Sorry ka, nay. Pakawanan na ka din bagay.
Sinersermonan nak ti asawa kiti daydia kanito If you go manang around Diana. Yokohama studio, Mawatak I think we can magkindi see tangamin some basol kuma. train already. Ado tinagkuranga kiti asawa kastamutan kadagiti anak ko. Inununak tinagpangpangas ngam tinang suporta iti Don't die, pamilya. please. Banag apag Why babawya. don't Tastic always get Isungay a di bad naging word? bagak, Award. inkarigata kasinulnitan tinagkuranga Why? iti Is it pamilya. always like this? Kat jakon Was it? di na ko Ah, wano we've jakon pinatrabaho We've never ti been like asawa. this, right? Kat syaklatan tinanggad para iti pagbiag me. Oh, Sugoy. Katita, dakkelan nagiti anak me. No, Kat it's sa anak mo again. na nagpangpangas. Say, guy, for would you? Kastan, ti bagayam mo. Ando. Chris machine, really? Awan tinasayat, ngaitlen tinapangas. Wan mo na palangguad, bagayam Are you a ando. Batman? Diyan mom siguro, ngumato ti kita dagiti tattao kan kano ibagam nga ado ti kwartam. Ngam di mo lamaw. Apakay babainam, dar aramidam. Is my setting Isa na sayat, like, patata is my nagbalbaliw setting kan. bad? Bueno, papagayam ditan, tinagpatingkan, ti pakasaritaan. Ni pagayam Sorry. ando. Dito'y darama tayo. Manang! Biyana! Papanan nyo nga agasawa, anak kaw. Mapan kami kanu ijay bagyo, tatang. Nay, apay, da kayo laag. Saan da kami nga ikuyaw? Kininanang mo aya. See, Ha? Don is a Batman. George, we will come also with you, We want also to go in the plaza. Okay, come on, Tatang. Let's go. Bakit? Oh, no, Ang sukat you're kan. so hot. Tay ikuyog Yeah. data da George kinli sa the plaza. The same. Naughty boy. Are you a naughty boy? Napanan di asawa mo nga Lisa. Napanag si RBI, tatang. Itay tayo pa'y pumanag na. Apay, di tayo pa'y mapanmangan aya. Saan kanupay ang mabisin ni George, tatang? Hindi amot tayo. Pabisina kong. Kunapkin ko na at adakil ti tiyan na. Ado pa'y lang siguro ti abasto ti bito ka na. Rumaneri ka, Delio. Apay nga minasimurot ka. No rumaniklamo ka mo. Nagbati ka lakuman Ibagam ngamin Alisa. Ibagam anabisina ni nanang mau. Ni, apay asyak man ti rason mo ngay. Umuna ka nga minan nga gawid. Mangantayo pa'y mata. Kung mag-shopping ti gagara tayo ti plaza. Nga magmagnamo ilagayap. Adumag nga mintaksay. Okay. Nga maapay aditay aglugan. Kasta nga minti kay kayat ni George nga aramiden, tatang. I'm Di always magmag protecting na. you. Kasta nga rod saan ang Take care of mabamban. y'all. Ay, makabanlog mo di pumanag na. Makapabisin tay. Iba kami sasawam tayong pa'y mangan. Maulaw ako di tibisin kaw. Remor kay samot kadalisay di kalman ka bagis. Napanan nyo nga Napan kami man di bagyan. Now I'm freezing. Are you freezing? Basyar na kami Yeah, man how di cold puri in na Australia manukang right me. now? Ay ha, imbag man. Kat, nagpaspasyaran nyo nga Nag-shopping kami. Hindi kwan, nang restaurant kami. Hindi kwan, nag-shopping kami manay. Ay, nagmayatan. Howdy, partner. Anya nga'y matirig na ti adda manugang na foreigner ka bagis. Ay, mayat na kabagay. Kamayatan di amin amayat. Yung nang makamanuga ka kiti foreigner. Oray na bakit ang nabalasang ni Lisa? 45 na. Nakaasawa pa'y mulaan. Kat foreigner pa'y. Ay! Diyak ni namnama ang mga asawa ni Lisa iti kasday. Kunak nawan mga yat iti ka anakabong. Tanabakitan lang arun abalasa ngayon. Nagkutong ka nagnisit pa'y. Degree. Ay na, di mo tagipasitan ti lang nga jay anak mo. It'll be a good day Takakas for jay a klase ti type the dagiti laundry. foreigner. Think it's Pang gonna get foreigner ti pintas Dry na so kabagis. quick Nga raw, and clean. di ibagbaga tayo ana alas. Napintas mo gayam ka nagiti foreigner. Anya mo dagiti nga imbagbagam kan ni kabagis mo, Delio. Ti ko namjak nangag, tinagsarsaritaan Go mo to Japan. itay. Go to Japan. Nag-shopping nga ibagbagam mo. They can't Ulbud say ka mo shit talaklakayan. Hey na, nagdamag kin ka intang. Even hotter. Buwan ko namlatan.
Alangan nga inak ibagbaga nagnalat inararabid tayo di bagyaw. Adi tayo nag-shopping. Kaman ano kumano ibagam tagpay so iti kabsat mo. Kababain, foreigner di manugang ta. Nangataw ti panagkita na kinwana. Big time ti kasjay. So ano agdamag, uwin kunamlatan. Tatang, nanang, anyangay, yawid na ko ni George ije pagilyanda. Ay kit mayat tapno ag citizen kamutan iya pagilyanda anak ko. Agan anad kayo iti flight yu anak ko. We are leaving now, Nanang, Intang, Tatang Delio, till we meet again. Oh yes, ay, may handsome manugang. Don't forget to remember us, you paw it as a money. Tila ibagbagam mo. Di ka lagpain dilyo. Ikit manugang tamay. Awan mo sabsabali kalatan. Pagbain ng pailaan kay. What did you say, Tatang? I said, I do not mind what he said. You go kit Dina so that you will not be late in the airport. Alang nga rod, patuluyan min nanang. Tatang, come on honey, let's go. Okay, honey. Nanang, Tatang, we're leaving now. Bye-bye. babayaw, may handsome manugang. Agandad kayo, anak ko. Ay, napanan Dalisa. Makapaikawa mo't. Awanan dyan anak ta dito balay. Huwag nga ron sa na balay. Taba pan agakop iti dolyar dyan anak tayo dyan abroad. Maday ta ka man nun. Tila'y bagbagam. Amom nga rod ayan, ado ti kwarta dyan nakasawaan na. Kat siyempre foreigner nga ron dyan ti kwarta na. Kano masayangan to pa iti pagplay ti tayaw iso nagnagna tayaw. Kan budget mila amin akin kinan tayaw. Nainot siguro met aguro ornong siguro iso nga agtip-tipid. Di mo lam mo Ay, nabitla nagamam mo ngam nagasawa dan. May mayatin tikas jay bakit? Tama nga numaagaw pa ilati sa bali ni George. Sayang. Ay, sapay ko mga rod tagbalin to ang naragsak dyan anak ta iti puder day dyan lalakay. Sapay kumata ipatag na itagnanayon ti anak ta. Lisa, honey, stay here at home, and I'll go to work. What I am supposed to do here ngay? I am so boring honey. I want to work also. I don't want you to work. You might even get courted by someone out there. So just stay here, okay? I'm just here all alone. I feel so bored staying here. All right, honey. I'm leaving now. Bye. I want to go out. Can you give me some money so I can go hang out? No, that's not allowed. Just stay at home. You're not going out. I cannot give you money because you might spend it on all sorts of things. Nakaimimot ka matgaya. What did you say, honey? I said, nakaimimot ka. Pati makan, limitado. Kita ni, kimutong ako. What are you talking about? I don't understand. I said, lawlawan ko anak ki asawa kan si murot kan ka. Permi ababawik, George. Hello Lisa, kumusta kan nga dito abroad? Kumusta kayo iti asawam? Nagboring nga rod nanang. Kasano, awan ka aruba mi ditoy. May sa abalay tay ka aruba mi ditoy. Awan pa'y pakibiyangan na iti ka aruba na. Sa baligayam ti style da ditoy. Saan akas dita Pilipinas? Amabalin mo ti makikaaruba amapan makiis-istorya. Dito'y awan pakibiyangan ti kaaruba kan ka. Saan da ka apan pansinan? Anya, apay di ka pala na irwam ay anak ko. Diyak kaya ti kas ti klase ti panagbiyagan. Pero may aboring ko dito'y. Di nakmet ngamin kayat apagtrabaho ni George. Amangan kanuno armandak no rumwarak dito'y balay. Anya, apay naimon ayan ni George. Ay, permi nanang. Iso asa ko lang maigaman ti cellphone ko no kas di amapanen ag trabaho. Anya, sana bali basta saan ngagkabel. Saan mo't kit di? Ngum sa bali ti style na nanang.
Tanga din nakmat una yun. Ay, sa anak anawaya dito, hinanang. Agatan niya nga ron ti planom ngay. Kasla kaya't kundi agawid dito Pilipinas. Anya, imbag ano palubusan na katasawam. Ang pakpakaasi ang Ay, alah, makamuka nga rod Ang magpanunod ka na imbag di kag dardarasudos. Pagsaritaan nyo na imbag iti asawam ti planom. Tapnawan tumpwar arire anak ko. Nay nangalaam di tarilom dilyaw. Ginatang ko yung ukay-ukay. Adumot gayam timported ariloy yung wagwagan. Nay, napintas mo't. Uwe na, naggapoy jabur daytaw. Nalakalaang ti pananggatang ko iti daytaw. Dadadadahil na. Saan nga agandar? Sa ginatang mo no dadaal gayam. Inak to iparipir Kat usaram to nga rod ano na repairan. Di mo usaran na dadaal. Amo na pa'y nga ron ay, no dadahil daytaw no saan. Diyak ibagbaga Nay, itala ang makitak ang nakarilo ka, kabagis. Ne, napansin mo materilok. Impawit man tay foreigner amanugang ko. Aya, nay imbag man. Naidumdumat style na arilo Si kabang matad na manugang na foreigner. Ay katmayat nga rod tanakatumpong ni Lisa itinasingpot kan naparabor nga asawa. Wala, kan foreigner ko naman. Kat, kumusta matan ni Lisa nga anak mo ijay abroad, kabagis delyo? Ay kit mayat tibiyag na iti sidong ti foreigner nga asawa na. Nagdakil ka no di balay ti asawa na ijay. Dudwadang agnanaad. Ay masapul nga rod nga agsikukan Tapno adda kadwada ijay dakkala balay da. Uwan kumagaraw. Tapno madan kami matan iti foreigner nga po ka. Makaanak pa nga ta ni Lisa bumakmutan. Ay wan bareng napigsakat ti dara dagiti foreigner no mailaw kada tayo a Pilipino. Nagmayat nga rod ti kombinasyon da. Da kami lang, tinakamanugang iti foreigner dito lugar tayo kabagays. Iso nga adulaki dito mapapal ka na kami. Ay katadalat ta siguro kabagays. Bakit? Apay, awan pa'y pauit dyan anak ta manipod abroad. Pauit na nga. Kwarta nalipatan na tansamot tan dyan anak ta. Sagpaminsan pa'y nga umawag. Manmano ka no nga minama ka silpon. Tapasaray igaman nila kay na ti silpon na. Gimot lang pauit iti kwartatan. Kat dolyares mo ti kwartada ijay. Apay ngay nga ta. Diyak ka mo Mabainak lang agdawat iti kwarta. Tanay, awam matrabaho dya anak tayo dya abroad. Apay, saan nga tangay ikan di foreigner nga asawa na iti kwartada? Adat sirbina alaki asawa iti foreigner ngay. No di da ikan iti kwarta. Diyak ka mo Mabainak ngagdamag. Maburburing ka no nga ron ijayan. Tadala ka no iji balay da. Kitmayat kidi ano kastata saan nga agbanaw. Di na pa'y kaya. Sitting pretty. Kinkasla prinsesa jesidong tasawa na. Diyak lang mo tanay kunanamot ang naimon dya asawa na. Ay na, gagangay lang data imon-imon. Love na nga ro di anak ta. Iso natural lang nga gimon. Awagak tuman di anak da. Agparik na akman. Bareng pauitan na tan iti kwartata. Hello, Lisa anak ko. Kumusta kan nga dito abroad? Abam, ado ti mga apal kin ka dito lugar tayaw. Kin oray da kami adadakil mo. Apalan da kami. Tanakamanugang kami kano iti foreigner. Anya ko mati apalan na kanya nga. Agbababawi ang tupay anak ki asawa kin ni George. Nay, anya ko mati pagbabawyam. Kat adda ka lang arurin dito abroad. Nagboring. Kasla mayak lang nagkatulong dito nga awan sweldo na. Ha? Kapot tadyak kaya ti maboring. Tila aramida kong dito balay. Nung makapanood. Nagdakil ti balay ni George Andalusa. Isunsamot nga inasawa na. Tapno at dagbali nakatulong na. Anya,
Kat ano sa mun basta ikan nakalakit di ti kwarta. Pulos tatang. Di na kayat nga ikan. It's not a Di na mochi kayat donut. makaruwarak It's dito like a balay. little animals As and a nakakbalod takoyaki. dito yun. Five Tadyak ships. makaruruar. Aniya. How's your Apay boat? ngay. Kimutungak pa yun. Gapo iti stress. Ma-stressak dito tatang. Ay na, ano sa mun Damn hot May ruwam here. kanto anak ko. Sa nabalay, tadakan dita abroad. Kit pakaidayawan mi unay day ta danakkel mo. Tanakamanugang kami iti foreigner anak ko. Kaya't kundi agawid tatang. Diyak kayatin dito eh. Ay saan Apay nga agawid ka. Wait, Agawid ka kahit. Agsubli ka man ay iti kinarigat ti panagbiag. Anyalat sa wunda kita taon ngay. Sabay ka na yun ka nga ipanakkel ka na kwada di tao. Ipagbaga ka na pintas di biyag mo ditan. Senyorita ka. Tadi na ka kahit apagtrabahon ti asawam. Pudno adinak kaya tapagtrabahuan. Ngam dinak matikan iti kwarta tatang. Kan naimon. Iso adinak palubusan nga agtrabaho. Kan rumor dito'y balay. Anya? Iso nga agawid aksan. Sa anak ka naragsak dito eh. Ay saan? Anyat kung dito yung agawid ka. Kitawan mo trabaho. Awan no panawa mo ti asawam. Bumaba man ti panagkita ti tattao kada tayon. Kakaisuna ang imatubas ti panagkita da iti pamilya tayo. Tada na ikamang aporiner kada tayo. Agawid ka it's kitay. really hard Asikaswam kita ti asawam dita. hard not to have shade at all. I can just Hello anak ko, naimbag man tayo mawag ka. I can't grow with Kumusta the ka? sun. Nanang, Because I'm not a nagapa plant. kami kini George. I'm not veggie. Isopin mo nawa. Ayan mo nga rudit hangay. Magwag na dito'y kalsada. Ay na, papanamon ngay. Diyan Oh, ka do you muna know the little, like, you know, Purminitan half Basta plant, pumanaw half pa ila iti animal balay. mushis. Tama nga numakabil They're so na cute. They have a little leaf on their- Agawid ang the tumot na. back. Magpagnabag na. eat Pahina. Wan tanay. Awan sa bali papanam. Iso nga gawid ka kiday. Anyat nagapaan nyo aya. Maburburi nga lang arudan. Umanimon pa'y nang matay dyan, George. Binihoho niyo or Nagsabak something like that. may nanang. Ay na, di ka unay nga rin umadayo Ang mga numayaw awan ka dita. Kaya't kung tagawid dito Pilipinas, nanang. Kasi ka ano palubusan na katasawa manak ko. Di nagpalubusan tayo dyan, Ang kaya't ko taglibas. Anya, Asino ta kasarsaritan bakit? ni Lisa mo? Kaya't nakanutagawi dun. So they called Kasaritam. Hohobenimo Mushi. Hello Lisa. Apay manin aya. Tatang, agawid Ako ba ako. niya mawin music? Diyak kaya't dito yan. Ma-stress at dito eh. Maburi nga. Saan ka naragsakit itan na ti asawa? Look at this. Kabkabilan na kaya. Saan makiti? Ngam nagsakit ti pa nagsasaunan no agapa kami. Ikit talaga kasta. Hohobenimo Mushi. Sensitive kan sa amot namin unay anak ko. No agungat ta asawam. Aguli magkalaang. Nakais-istrikto. Si Luso, nakaimimon. Kaya't ko tagtrabaho. Dude. Tapno at ako mamot kwarta. Nung di naman So kaya't. Naimon nga minunay. Ala, agpakumbaba kalatan tanay. Adda ka dita pagilyanda. Mairuam kan tumot lang iti ugali na. Basta di ka agaw awig. Adda ka nga ron ditan. Sayang ti kaadam dita. No agawid ka anak ko. Madanaga na katalagan lakay. Saan mo nga umawawag dyan nakta? Kumusta nga tan? Nasaya at ti kasasaad na ijay. Gagangay ti bumakit. Nagbali na sensitive. Arsagid launay siguro ni Lisa. Iso nga agapa na iti asawa na. Damn. Ay, Bless you. Sayang lang. Ta saan-san ang makaanak ni Lisa. Thank you. Adda kumamot puli ti foreigner nga po ko ta. ay awanan. Saanan nga ganak day jay. There, dude, hold a little bit. Nay, adda umawag. Ni mo George, ang manugang talakay. Ela, sung batang atagusan ba kay? Ang mga no agipahu iti dolyar. Hello, George. Hello, Nanang Intang. Lisa is going home to the Philippines today.
I will take her to the airport. Today, George? Yes, Nanang. She is insisting on going home, so I will allow it. Because I don't want us to fight again. Yes, George. Please tell her nga rod, to call us. Okay, Nanang. Bye. Anyat ko na. Agawid ka nun ni Lisa. Urayan ta tiawag dyan anak ta. Tasabtan tanto dyan airport. Manganan, anak ko, nakaluli magkamanan. Nagadayo tinakaiturungan dagiti matam. Umay ka manganan, Sige lang, nanang. Mangan kayon tanabsugak pay. Kaya't ko't imatulog. Nagida ka mamanan, anak ko. Mangan kayon, tamaturog ka. Maturog ti kayat ko nga aramidan. No kunada nga ulimak. Keep silent. Stop crying. Anyat ibagbagamon ngay anak ko. Bakit? Apay nga akas timutin anak ta. Agkakarat mo ti ibagbaga ka na aramidan nan. Rinabii mo tan asumanaong agmay-may sa. Panagkunak. Gapo siguro dahi tayo tinakaro nga stress na idi abroad. Na stress launay. Kas tanga-tangag paysaw. Kanya pa'y kumangay. No si kantumang ngamin. Imbes na nagawid pa'y laidi ngam linapdam. Ha? Anya nga ita. Kimarula ka nga rodan ti sitwasyon na. Di kagpabasol bakit? Tawan mo ti akin pagayatan itinapasama ken ko na. Kanayo na mga men nga ibaga idi nga gawid. Ngam linaplapdam. Anya nga ita. Isabasol mo dahi taoy. Kahit anya nga rutaramidan ta. Ipaagas ta ati anak ta. Tapnagimbag. Kasimad. Alang nga raon, intay paagas to anak ta. Bakit? Impadoktor mi nga rod ti anak mi kat husto ti atap ko abo nga tinakaro nga stress na ti kasjay ang nagbanagan na. Inresitahan da nga rod iti agas na kat kasi ti Diyos ininot matla nagimbag ti anak mi. Nagpakpakawan nga rod ti asawa kita anak mi tama konsensya. Gapoy ti panang laplapod na idikan kwa na nga agawid diti Pilipinas. Kat ita saan na nakayat ti anak mi tagsubli iti asawa na isa nagsinadan. Alakastan, tigay mo intang. Alaga gayam ditan tinagpatinggaan day tapakasaritaan dito'y drama tayo. Manang Biyana! Marisa Lumay, lumabasakpay. Kawan na pare Antonio, nagapwam. Ay, nagkapuak man dita istaw. Napanak gimatang iti mantika. Ay, apukom na kita malay. Ayun pare, nagbakasyon na dito'y balay. Nalpas mga minti klase dan. Ay, nagsusulpeng da nga road. Mabanugak nga gan anawa kadakwada pare. Ay, mayat kidi Tandaan, anawa Marisa Lumay. Ang amda kami ngay kani kumarem. Ay na, awam pa'y uray may sa nga apo kumimay. Apay nga tangay katalumot ng dagiti ng asawa nga anak yaw. Uy na, ngam awan mo't uray may sa anak-anak kadakwada. Apay nga tangay paray. Kasano aya, kaya may sa nga anak may lakay tinakiasawaan na. San samot ang makasagpaday jayain. Oray atabak nang, pensyonado pay. Kung makidi Di may dua nga anak may, hindi ka ubingan da, nag-abroad da. Isaw, asan da anak ka bukol iti anak. Ita, tanatayangan dan, sada nagden na. Andiyan ay, awanan na. Naladawan, bumakit dan nga agpadpada. Ayun gaya man niya. Ay, may saanin ang makaanak niya asawa na. Iso nga, ay, awanan, tipag-asa. Anda pay, pare. Jay buridak nga anak yaw. Ni ngay Alfonso.
pangasawaan niyo tapno makapututan. Ibagbaga nga ro na mga sawaan ngam ay na di na kayat agbaak ka naw. Angam no makainom kanayon na mga ibaga makasasawa. Kanayon nga min dita istorya Andrea no kwaka na barbartag. Asawa mo ti bagbagana. Kas dyan na day dyan nga na may. Nung napartek, makasasawa. Ngam no limpyaw, agbaak ka naw. Anya? Nasaya at tadakan antod nyo na kayo. Nabartek man na nasimbang padyanak ta. Anya, apay nagagapuan na ka naw. Tsaka mo tila ibagbaga naman ay. Pangasawaan da kamataran na nang tatang asawa tikat ko. Asawa, tatang. Ay na, Alfonso ay. Mag-asawa ka man ay tanapartek ka. Ay. Sa kamila kundi karit ang mga asawa, no? Nakasyat ka. Asawa, tatang. Ikanda man nito asawa. Makasasawa ako. Diyak kaya't nagbak. Asawa, tikat ko, tatang. Ta sino may, timayat na makiasawa kang kangay, no artek ka may. No limpyo ka. Di mo ibagante kasta lukaw. Basol yun, no, agbakal. Na! Tatang. Kaya yung aglaklakayak. Ito nagtipantalon ka, ha? Ay, Ika naman kititi, Arman. maturog ka kay Deng. Inton mausawan ka sa kaagbiro itermam. Kasano ang kaya nakangay no nabartag ka mait nga garam. Oh, nagangdod ka pa'y mait. Agat arak ka. Asawa, tatang. Asawa, titi, jukanyak. Mga asawa ka rin. Mano amin dagiti apo ko Mari Salome. Ay na, nagadudan Sa bali pa'y dagiti adda ijay La Union, Mindanao, kan Isabela. Jak mabilangan numanuda, taaduda maray. Ay mayat ata na paraburan ka iti ado nga po ko Mare. Uwan kasanumat nga men. Nagadudag iti anak may iti daydilakay ko. Sa nga dosena ko naman. May isan sa laang antisan ang asawa nga anak yaw. Uwan maray ni Andrea. Abay, manutawan ni Andrea Maray. Bumakit mo na balasang dayjay mare. Nasurukan na 30 na. Ngam di pa'y lamaki asawa. Abay, awan pa'y nobyo na Maray. At damot, idi, ngam nag-break damot. Jakman amaw. Naupay sa na maki-boyfriend. Tanang asawa mo ngamin iti sa bali jay nobyo na ide. Ay, agpadadan nga agbaak ijay anak minukaskas no Maray. No, ginusto da kumadagit anak tayo. Mayat pag-asawaan tay kumaida. Ay, kababain nga ikamang dyan anak may Maray. Tamang nginumay. Ay na, gagangayon iti baro ti aginom iti arak. Liwliwada siguro dayta. Agbalbaliw dan tuwa inton mga asawa da. Nang runan no dantun putot da. Nakaring ka magaya main. Unak no asino ti agkape dito yung kusina. Si ka magaya Alfonso. Tatang, sakit yung ulo. Saan naladaw ka nakariing? Tagasanawa saan nagsakit na ita ulaw. Kaya diretso matinom mau. Ala, agawam dag ka pa'y tagdigos ka. Ada pa pananta. Sa dinaw, tatang. Intag birok itermam. Ha? Kung naman asawa ka din tag sapul itermam. Adaw ti mabalin mong arman dita ka aruba. Anya? Ay, agtal na kayo matatang. Sa natilay pagbagayo. Nagkula ang mga asawa. Awan, iti panunot ko dayta. Abay, di mo malagip. Tagitimbag bagam idikalman. Saan mo natilay pagbagayo, tatang? Kababaing na kita nga ibagbagayo. Ano nabartag ka? Nakarit ka ang mga asawa. Ngem no limpyo ka. Kas ka may lang aron natuktukan abisukol wanuladdag. Ay, jakpagan ano ti mga asawa. Kay ket ko tagbaak, tatang. Anya. Anak ko, may mayat no mga asawa ka. Tapno at dapat bukod mo a pamilya.
Apay, di mo apalan, dagiti kakabsat mo. Addan asawa na. Addan kabinadang da iti biyag. Kabawi lang tagbiag, nga urawan na sawak nanang. Pagan anong da asawa? Mo isukat na kantuan lang. Itahan nyo man ni asawa ni insan gaw. Sininaan nan, kat simurutan iti sa bali lalaki. Ay, katilyam nga mintay mapagtalkan a babae Kinugarang ganjang mga min di asawa ni insan mo. Wen, anak. Dipinde iti asawaem dayta. Ay, basta. Jak kayat di mga asawa nanang, tatang. Iso apang naasiwan. Kadiyo ipilit ang mga asawa. Awan sa talaga tinamnamata ama at daan iti apo ko bakat. Ni kumangarod Alfonso nga anak ta ti ayan tinamnama talakay. Agbaak ka numat. Tuon nga ron Gamnom nabartag kaya't namuti mga asawa. Wen nga rod. Ay, Kanya nga tayo ti pudno amarikrik na dyan anak ta. Asawa mo ti ibagbaga na no nakainom. Nga uray nala isangit-sangit. tuon nga ron Amo iti nga anak mo. Saan amawawa? Kumatak man iti arat, Andrea. Ne, Alfonso, may salang Di ka kayat alakwan iti adong, kadagulit kan tumanon no mabartag ka. Ah? Oo, Andrea. Di ba, agsingsing putak nga agsat. You're gonna have a good day. Jak Yeah, we all agsasaw. gonna have a good day, too. Nga ta, Wen, promise. Gina. Alam, may sala nga buti, Andrea. Agas, di bang no? Tanabanuga ka naggapo dyan talo? Sige, nga may salang Wen, Agawid kan no maibus mo ti may sabute. wen, Andrea. Masaman pa ya, bote, Andrea. Pinagbigyan kay tayo, Alfonso. Namin anon ahimirit ka. Gusto kumamatan nakadukan. Oh, naikat ni Andrea. Ay, amo, miss. Nagpintas ka man. I love you. Ha? Ay na, bartag mo la dayta. Agawid ka kay din tayong kamaturong. Paturugan lang. Malat daw. Rabite pa naturog. Steven, so just place or I love you ko na. what do you want to do? Di lalawlawatan man ako nakon. Agawid kan ko nanay. Mangrugi ka man ako nakon, Alfonso. Ay, ayatin ka ngamin. Kaya ka nga asawaan, Andra. Agasawa ta. Makasasawa ako. Ay, saan man natilay bagbagan? Orayag di sumbat mo, Andrea. No saan ka na bartag sa kaagaram? Iturog mo pa, itap no mausawan ka. Salamat na. Garden. Andrea, di nakpaikas. Isn't there Ay, ayatin ka ko na. Ako na nagmata na. wheels? Agsubli kayong tunbigat. We just Tamamwam passed ti sumbat about ko iti wheels. dayta. That's cute. Ikan. The military. Un ko na mo tayo, ikasar ka. Ano kaya mo, ikasar ka yung tumbigatan. Ora may sa labawit ti maparte, mapalinan. Na yun ang tatay, may sakaldeng gano'ng upat naman. Umalayon, tas sagana ta. Anya? Where's Yan. the second taste? Kung kunam na. Second Kasi taste in the magkumamala. far right. Andrea. Antonio, imawag ni Andrea. Nabartag ka naman ng dyan anak ta. Ada ijo istor na. Kaya't na kano nga asawaan ni Andrea. Anya! Ingka iyawid na kababain. Sake Sapay and no just mabartag weather. dyan anak tawan babain na. Agbalin adagulit. Una yun ay atay jay alalakay. Malah, tayo nakiyaway ni Alfonso. I know you love me. I can't die like this. Kanya day tanga itsura mo Alfonso. Nakalospak ka ditan. Ay, tumadar ka ta. Ar magni Andrea. Hindi na ako makaklunan. Tatang. Mga asawa ko na yan. Ay, pag-ayawin Andrea, taklunan na. Tasawa ko. Agawit ta ko na. Inside Sa kala natural na kung di aram no, napartagan ay. Ikalakbay. Tatang. Pull back. Tata, talaga ka di akastan ni Alfonso no mabartag? Aram nga aram kanyo kung nakainom. Pull back. Ay na, kasta na day ta. Iso pasensya ka na balasang ka. No napartag, makasasawa. No limpyo, ang baak ka no. Anya?
Aniyan? Ay, mayat ko magaron ng mga asawan. Sa amoy lang makaas-asawa no na Bartek. Balin swak ti utek na ito yung anak ko. Pare Alfonso, lumakay ka na biyero. Si kalangan tiyawan asawa na kadya tayo nga agbabuer kadya. Nga asawa ka na. Ano pala arami dim nga Do you like tapioca sayang milk tea? ti guwapo I apo. don't like a tapioca straight tea. Saan pare? Or Naladaw? I don't know. I Anya nga naladaw ay buwag-buwag. Mabalin pa mat. No kaya't mo ibirokan ka. Aduti mabalin ko nga erito. Saan pare? Kababayin mo. Nagtaar ka to bay. Mabain ka. Laki din. Narigat ti awan asawa na kunamsa. Adutam amo ka nagbak. Nagragsak na malata pare. Iso abay-bay amon ta asawa. Andrea, si ka man tindamagag balasan ka. Apay, awang ka dinamnaman ni Alfonso keng ka. Samet la agaram day dyan no na Bartek. Ay, ata mabain ngamin nga agarem no limpyo. Tata, Kaya da ka ngamin nga agbalin a manugang. Ay, nagsingput ka ngamin. Iso asapay kumaataklo ng janak ka. Uray na Bartek. Tagpay sumit ibagbaganakin ka. Ay, talaga nga agayat ken ka, balasan ka. ala. Ay, alaki din balasan ko. Aklo na mong tagkalay sa kay kidin. Kaya't kung mailaang ninanang mong agbalin nga balayang kahit. Ha? Padam anasing po jainam kahit. Iso sigurado akaalaan bintaw nga balayan. I love you, Andrea. Saka mo ilagaram no na Bartek ka mo. I love you, kunak. No bilang taklunan ka. May karim nga tangang balbaliw kan. Adi ka nagbartek, Alfonso. Oo, na. Di talaga. Basta nakakulunin ako. Dahil kasar ka na niya. Kasar ka itan. Anya? Sige nga ron. Agkasartan, taklunan ka na, Alfonso. Hagyan mo na. Inaklon-lak mo langin. Ni, May kangaroon ta. May ganda balay may. Darasam. Yang amu nga kada nanang gindatang ko. ala, uy, iba ka na ka, Alfonso. Uy, joke ko lang na dyan. Joke din na. Basta may nakita na. Jesus, maliit lang na ron. Isarak to store ko. Dadang, asawa ko na, Andra. Anya. Apay inaklon na kan. Ala, inangaw ko lang na Alfonso tata. Ngam pinaypaiso na matan. Ay, alaki din, Andrea. Agkasar ka yun. Gasano nga, Dadang. Ayun kay, mga yapan na timang kasar ka na kami. Ay, sa nakaskari na ti pagbagam. Ano pa'y a proseso na itanak ka. Tulagan tayo pa'y ano ka ano ti kasar. Basta di yung pagawitin ni Andrea. Agyanan dito balay ayat ano biya. Lakay, pagawid mo ni Andrea. Baybayam. Kasano ang makaasawa ti anak tano pagawidan. Ay agar-aramid kalaklakayan. Ay na! Di ka kati madanagan. Sakti makamaw. Madlaw may takursunada ni Andrea ti anak ta. Danag mo na. Aya! Jak matan na riingan ni Alfonso iti silid na, nana. Napanan na ka di? Ah? Nay, I can film the kuna ka ano nakaturog pa'y laang balasang kao. Awan matan iti silid na, nana. Anya, napananangarudan ngay. Sige, tapasapol ko kanila kay. Ada kami lagayam dito store Alfonso. Agawitan. Manjak, Dadang. Tanya di mo pagawidan, mate. Kagururay ije balay ni Andrea. Pagsasaritaan tayo, ti kasaryaw. Kasar nga ibagbagayo mo, Dadang. Nagkuna ang mga asawa. Na! Ay, luka. Kaino ko na mga asawa ni Andrea. Aho! Pagdaya mo imbagbaga. Pagawitin yun, Andrea. Diyak mga asawa. Agbaakak, Tata. Anya. Ay, Marisileng! Arak man! May saabuti laang! Mabit lang, pare. Ni. Asino taginom, Tata? Sika! Pagbungaran ka man.
Jak kaya ti uminom ita. Aginanaak pa yung aginom, tatang. Na. Kasano day to yan ngay tata. Di nakmatan pag ano ni Alfonso. Itata na usawa nun. Ay, masurunak iti day dya tao. Apay, ada ayan napasamag iti nagbaitan niyo balasang ko. Ay kwa. Adda nana. Anya? Ay, lakay! Kasano day to yan ngay? Ay, ala, bayan niyo. Ay, wak man ni Alfonso. Mala, Alfonso, uminom ka. Ingkatangan ka iti arak. Manjak, tatang. Di. Kunak nagbalbaliw ako. Likliga akong tuminom ita arak. Tapasubo day tang arak. Anya! Kay kasano nga ron ni Andrea? Ape, ay may dildilo na siya, babae. Kadyak nga ron mga asawa. Agba ka, tatang. Ay, agsyat ka kiting. Uray, busang day taginatang ka. Manjak, idya akong taginom. Tagbalbaliw akong. Na! Sika ngamin, Antonio. Kunak ngamin adi mo itulok nga agkaidada. Ngam pinanoy-noyam met ngamin dya anak mo. Kasano nga taya? Uray ko manawan na pasamak iti nagbaitan da. Basol mo no agsikog ni Andrea. Sapay adadwa nga angkel na pulis. Makaammo ka. Ay, mariribo ka nak. Dinto mga ginom dyan aktan. Barte ka kuma. Tapno kayatin naman ni Andrea. Kat, numaunawan manan, di nang tuman kayatan. Nya nga taya teramidin ta. Ay makaammo ka. Problemam daytan. Ay, pasensya ka na, Andrea. Diyan mapili ni Alfonso. Sabi, insardeng nang taginumiti arak. Ay, problema. Rumbangkit di ngagyaman kayo at asaanan ngagbarbar tata. Winang nay tinalikodan na mo't ng tinapasamak itinagbaitan niyaw. Ay, pasensya ka na. Ang hindi ka madanagan. Tanwag bunga bilang tipan na kailawan niyaw. Tumulong kami Awan latan tirong na. bang apagdanagan nyo tata. Nga minsan na pud nung adan napasama kiti nagbaitan mi. Kun naklaang dayjay. Baron kunak no maikasarnak ti anak yung awan matlat ta. Narigat mo't ano ipilit ko tibagikan ko ana. Isabay-bayan yon. No kasta. Ay, agyaman nakabalasang ka. Ay, kung naalanupod nung adan napasamak itinagbaitan niyaw. Awan tata. Isa di kay madanagan. Nabang-ara na kiti daydian na amwak ken ni Andrea. Kat manipod di din sana na naginom ta anak ko kat nagbalbaliwan. Iso na laeng, tatalaga atinakderan nan ti panagbaak na. Saan mi madta na pinilit anang asawa? Tauray kasano ti panang kumbinsimi kan kwa na talagang agbaak ti kayat na. Alakastan, ti pagayam mo, Antonio. Alagagayam, di tanti nagibusan, ti pakasaritaan ni pagayam Antonio, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Look at item 836. So useful. Look at him. 837. So useful. Look at item 838. So useful. Look at item 839. So useful. Look at item 840. So useful. Look at item 841. So useful. Look at item 842. So useful. Look at item 843. So useful. Look at item 844. So useful. Look at item 845. So useful.
Look at item 8846. So useful. Look at item 8847. So useful. Look at item 848. So useful. Look at item 849. So useful. Look at item 850. So useful. Look at item 7991. So useful. Look at item 792. So useful. Look at item 79093. So useful. Look at item 794. So useful. Look at item 7995. So useful. Look at item 796. So useful. Look at item 797. So useful. Look at item 798. So useful. Look at item 799. So useful. Look at item 800. So useful. Look at item 801. So useful. Look at item 802. So useful. Look at item 803. So useful. Look at item 804. So useful. Look at item 805. So useful. Look at item 806. So useful. Look at item 804. So useful. Look at item 808. So useful. Look at item 809. So useful. Look at item 810. So useful. Look at item 811. So useful. Look at item 812. So useful. Look at item 80113. So useful. Look at item 88114. So useful. Look at item 81515. So useful. Look at item 81116. So useful. Look at item 807U10. So useful. Look at item 80188. So useful. Look at item 819. So useful. Look at item 820. So useful. Look at item 8121. So useful. Look at item 822. So useful. Look at item
823. So useful. Look at item 826. So useful. Look at item 827. So useful. Look at item 828. So useful. Look at item 829. So useful. Look at item 831. So useful. Look at item 832. So useful. Look at item 833. So useful. Look at item 834. So useful. Look at item 835. So useful. Look at item 836. So useful. Look at him. 837. So useful. Look at item 838. So useful. Look at item 839. So useful. Look at item 840. So useful. Look at item 841. So useful. Look at item 842. So useful. Look at item 843. So useful. Look at item 844. So useful. Look at item 845. So useful. Look at item 846. So useful. Look at item 847. So useful. Look at item 848. So useful. Look at item 849. So useful. Look at item 850. So useful. Look at item 7991. So useful. Look at item 792. So useful. Look at item 793. So useful. Look at item 794. So useful. Look at item 7995. So useful. Look at item 796. So useful. Look at item 797. So useful. Look at item 798. So useful. Look at item 799. So useful. Look at item 800. So useful.
Look at item. Oh, one. So useful. Look at item 802. So useful. Look at item 803. So useful. Look at item 804. So useful. Look at item 805. So useful. Look at item 806. So useful. Look at item 804. So useful. Look at item 808. So useful. Look at item 809. So useful. Look at item 810. So useful. Look at item 811. So useful. Look at item 812. So useful. Look at item 80113. So useful. Look at item 88114. So useful. Look at item 81515. So useful. Look at item 81116. So useful. Look at item 807U10. So useful. Look at item 80188. So useful. Look at item 819. So useful. Look at item 820. So useful. Look at item 8121. So useful. Look at item 822. So useful. Look at item 823. So useful. Look at item 826. So useful. Look at item 827. So useful. Look at item 828. So useful. Look at item 829. So useful. Look at item 831. So useful. Look at item 832. So useful. Look at item 833. So useful. Look at item 834. So useful. Look at item 835. So useful. Look at item 836. So useful. Look at him. 837. So useful. Look at item 838. So
So useful. Look at item 839. So useful. Look at item 840. So useful. Look at item 841. So useful. Look at item 842. So useful. Look at item 843. So useful. Look at item 844. So useful. Look at item 845. So useful. Look at item 8846. So useful. Look at item 8847. So useful. Look at item 848. So useful. Look at item 849. So useful. Look at item 850. So useful. Look at item 7991. So useful. Look at item 792. So useful. Look at item 793. So useful. Look at item 794. So useful. Look at item 7995. So useful. Look at item 796. So useful. Look at item 797. So useful. Look at item 798. So useful. Look at item 799. So useful. Look at item 800. So useful. Look at item 801. So useful. Look at item 802. So useful. Look at item 803. So useful. Look at item 804. So useful. Look at item 805. So useful. Look at item 806. So useful. Look at item 804. So useful. Look at item 808. So useful. Look at item 809. So useful. Look at item 810. So useful. Look at item 811. So useful. Look at item 812. So useful. Look at item 80113. So useful. Look at item 88114. So useful. Look at item 81515. So useful.
at item 8.116. So useful. Look at item 807U10. So useful. Look at item 801.88. So useful. Look at item 819. So useful. Look at item 820. So useful. Look at item 821. So useful. Look at item 822. So useful. Look at item 823. So useful. Look at item 826. So useful. Look at item 827. So useful. Look at item 828. So useful. Look at item 829. So useful. Look at item 831. So useful. Look at item 832. So useful. Look at item 833. So useful. Look at item 834. So useful. Look at item 833